Mayong hapon sa atoang tanan. Mayong hapon, Happy New Year. Oh, palihog kog ingon sa imong abay, Happy New Year. Okay. Salamat sa Ginoo sa madasigon gayud nga pagsimba karong kahaponon. Nagapasalamat usab ako nga nakabalik nami gikan sa amuang gamay nga bakasyon og nahimo gayud nga mabungahon kini kay tungod nakapahulay no diha sa Ginoo. Og nagapasalamat pod ako sa presensya sa matag usa karon nga adlaw kay last Sunday of the year 2019. No? Last na day duha ka adlaw na lang it is already 2020, tuig 2020. Paspas kayo ang panahon apan ang ato ang Dios nagapabilin nga maayo og nagapabilin gayud nga matinud-anon og matinumanon no sa matag usa kanato. Karong kahaponon magaistorya kita kabahin sa pulong sa Dios diha sa Pagbangutan kapitulo 3 19 hangtod 23. Ang title sa ato ang pagaistoryahan karon kay usa ka panlantaw sa bag-ong tuig. Kung nangita mo og asa ng pagbangutan sa Biblia is the Book of Lamentations, no? Dili na siya Proverbs. Panultihon ang Book of Proverbs. Ang Lamentation is the book of kini sa Binisaya Pagbangutan. Libro kana ni Jeremias ato ka nang istoryahan taod-taod. Apan sa ako ang pagpreparar niining ato ang mensahe karong kahaponon, milantaw ko sa ato ang tuig 2019 ug ako kining gipamalandungan ug unsa man kadtong nahitabo sa tuig 2019. Si Mrs. si Bonbon nagtan-aw siya sa iyang cellphone, nakakita siya og picture nga usa ka tuig na ang miagi, no? Murag anniversary na man na siya sa Facebook, no? Pagkita niya sa picture nga, uy, usa ka tuig na di ay ni nga miagi. Abi nako mura ra magkagahapon or miaging semana. Ingon ana kapaspas ang ato ang panahon o panuigon karong panahon na og mulantaw kita sa highlights of the year 2019, makita nato ang kini nga panghitabo sa January gayud sa year 2019. Gitagbo kita sa usa ka explosion or pagbuto didto sa Zamboanga City. And some of you na ay pamilya didtong dapita, nagubot gayud ang Zamboanga City tungod ni aning panghitabo. Sa bulan sa Pebrero, aduna kitay usa ka journalist nga giarrest nga si ginganlan og si Maria Ressa nga siya ang pangulo ni ining newspaper nga gitawag og Rappler. Giarrest siya tungod kay for the alleged fake news nga iyahang gipangbuhat kontra sa ato ang panggobyerno. Sa bulan sa Marso, ang ato ang panggobyerno usab ni withdraw gikan sa International Criminal Courts tungod sa klase-klase nga mga pasangil kabahin sa drug war ug sa extrajudicial killing nga niingon si Duterte nga dili na siya tinuod, maunang nipalayo ang Pilipinas or ninghawa ang Pilipinas sa ICC. Sa bulan sa Abril na ay usa ka langob didto sa usa ka lugar gitawag siya Callao Cave nga nakakita ang mga scientist ug usa ka fossil sa usa ka tawo nga karaan na gayud kuno kaayo. Grabe nga kakaraan aning tawhana apan nakita nila ang ilang bukog ug nahimo kining highlight sa bulan sa Abril year 2019. Unsa pay panghitabo sa year 2019? Sa Mayo ang ato ang general election. Ang uban sa atoa ang ato ang manok na daog. Ang uban napildi ang atong manok apan maugyod na ang kinabuhi. Adunay mudaog, adunay mapildi sa mga senador o local nga mga government nga officers. Sa bulan sa Hunyo ang kadtong gitawag nato nga kapa-kapa, no, nagwali pa ta ato. Paspas gyud kayong panahon. Kapa explosion nga siguro uban sa atoa apektado ug uban sa ato ang pamilya apektado tungod niining kapa nga panghitabo sa bulan sa June. Na in the month of July there was this PCSO fiasco
nga matud pa sa gobyerno, grabe ka kurakot, maunang gusto si Duterte nga usbon ang sistema sa PCSO. In the month of August, naay usa ka trans woman nga gusto mosulod sa babayi nga CR apan lalaki man gyud siya og unsa og bali-bali. Wala gisugtan sa kaning unsa ni security guard, nahimo katong national issue. Liman ka. National issue ang pagsulod lang og CR. Gagubot ang internet, gagubot ang nasod tungod ni aning bayhana. Kaila naman mo niya, di na lang nato isulti ang iyahang pangalan. Sa bulan sa Septembre, ang atoang hinigugma dinhi sa Cagayan de Oro nga si Darwin Dormitorio namatay tungod sa pag-adto niya didto sa hazing sa PMA. Nakabisita kita didto kauban sa memorial team, nakashare kita sa pulong sa Dios ug atoang nahimamat usab ang iyahang mama. During that time hilabihan gayud ang paghilak tungod kay namatay ang iyahang anak. Og salamat sa Ginoo kay gigamit usab ang memorial team kining panahona. Sa bulan sa Oktubre nahitabo ang unang nga earthquake didto sa Cotabato area, nga kusog gayud nga earthquake niining panahona. Unya sa bulan sa Nobyembre, ang atoang Vice President nga si Robredo na-hire para sa drug war campaign ni Duterte. Unya pila ka adlaw ang milabay, gi-fire usab gikan sa drug war campaign na unsa namang gyud ni oy. Unya karong bulana hilab grabe gayud ang atong mga kaigsuonan sa Davao area, kusog kayo nga linog ug ambot, siguro daghan pa kanila nga hantud karon naa gyapon didto sa gawas nagtent ug didto natulog or matulog karong panahona. And in fact, many of our churches karong panahona nagsimba wala sa sulod sa ilahang building kundi sa gawas, ug maminaw ug mulantaw ka kanila, mapanalanginan gayud ikaw kay bisan unsa sa mga katalagman dili mauyog ang pagsalig sa atong mga kaigsuonan didtong dapita. So it has been a roller coaster year for our nation. Dili lang sa atoang nation kundi bisan pa sa atoang simbahan. Daghag mga panahon nga aduna kitay didto sa taas, naapoy panahon nga naa kita didto sa silong nga daghan tag pangutana nga dili pagyud matubag. And individually sa atoang kinabuhi, naapoy roller coaster sa atoang pagkinabuhi niining kalibutana. Usahay ra bagayud makadeclare kita og kanang panalangin sa kana rapong panahon nga ang atoang emotion taas. Murag magadepende ang atoang pagsabot sa unsay panalangin kung depende sa atoang emosyon. Sa panahon nga lipay kaayo, daghan og mga salapi og daghag uban pa, moingon tag grabe ang panalangin sa Dios karong panahona. Unya sa panahon nga murag guol, unya daghag pagsulay sa kinabuhi, musulti pud ta nga murag layo man ang Dios. Apan dili biya na tinuod igsuon. Kay matud pa sa libro ni James nga sa panahon nga sulayan ikaw sa kinabuhi, naa ang Dios nagbaid kanimo aron ang imuhang pagsalig kang Ginoong Hesus mas muhugot pagayod. Dili kana tinuod nga kung sulayan ikaw sa Dios, wala ang Dios, naa ang Dios kanunay, ug atoa lang ng emosyon maoy nangilad or mangilad kanato sa matag karon ug unya. Mao kini ang ato ang istoryahan karong kahaponon, kabahin sa kining pagbalanse nato sa kinabuhi nga puno sa pagsulay ug unsa man pod ang kinabuhi nga puno gayud sa mga panalangin nga diin ikaw makasulti nga sa tuig 2020 magapadayon gayud ako og kinabuhi nga madaogon ug dili mapildihon. Kay niingon ra ba gayud si Jesus sa Juan Kapitulo 16 nga ang kinabuhi puno sa tribulation or sa NIV trouble.
Dili ng trouble nga og mo drive ka tunga-tunga sa gabi sa imong motor, naflatan ka, moingon kag na trouble ko. Dili ingon ana lang klase nga trouble, kundi usa ka klase nga trouble nga muuyog gayud sa imuhang kinabuhi, nga makapangutana gayud ka nga unsa naman ni Lord. Maunay giingon ni Jesus sa John chapter 16 verse 33, in this life you will have trouble. Sigurado na. But niingon si Jesus, take heart. Gunit lang kang Jesus, kay tungod naa kang Jesus ang tinuod gayud nga kalinaw. In me, you will have peace, niingon si Christ. You take heart because si Christ na-overcome na niya ang kining kalibutan na. Sulantawon tana ug unsa man kana nga klase sa kinabuhi. Luyo sa klase-klase nga pagsulay nga mas daghan pang panahon nga naa kita sa ilalom sa kinabuhi, wala didto sa taas. Paunsa man kita makasimba gayod sa Dios ug makaprotektar sa ato ang pagtuo kang Ginoong Hesus. Kabalo mo mga igsuon, dili lang kita ang nakaagi og klase-klase nga mga pagsulay. Sa libro sa pagbangutan, mao gayud kini ang tema sa libro ni Jeremias, nga si Jeremiah kay nagbangutan ug nasubo gayud tungod sa nahitabo sa ilahang syudad sa Jerusalem. Usa kini kapagbangutan ni Jeremias ngadto sa Dios, mga pangutana ngadto sa Dios nga unsa naman ang nahitabo sa imuhang syudad, the city of God, Jerusalem. In fact, in the very first verse sa Book of Lamentation, verse 1 to 2, sa libro ni Jeremias, niingon si Jeremias, naunsa nga ang syudad, Jerusalem, nagalingkod man nga nag-inusara, nga kaniadto, puno man kini sa mga tawo. Mura naman siya og usa ka balo. Pasensya sa mga balo ha, kay mao man gyud ni ang gisulti ni Jeremias. Mura naman siya og balo nga niadto nga buhi pa ang iyahang bana lugar, puno siya sa kalipay ug abundansya, apan karon naunsa man nga wala naman. Sa una mura siya og usa ka reyna or prinsesa, karon mura na lang man siya og usa ka sulugoon. Naunsa man ang syudad sa Dios, ang Jerusalem. Usa kini kapagbangutan ni Jeremias tungod sa panghitabo sa iyang nasod, pareho pod siguro sa uban kanato nga nakakita sa PNR, sa train karon sa didto sa Manila nga gipang bato sa mga tawo, imbis bag-o unta gialihan ug maglantaw ka, murag magugot-ugot ka sa kapungot. Unsa man gyuding mga tawhana. Pero kabalo ko nga sa giagian ni Jeremias, labaw pa niini ang iyahang pagbangutan. Kay apil man ang Dios na nasuko ug napungot sa Jerusalem. Dili lang ang nasod mao'y naka-eksperyensya og hilabihan gayud nga kasakit or kanang kalisod sa ilahang kinabuhi. Bisan si Jeremias mismo, iyaha kanang nabati. And many of us are experiencing life like that as well. Tungod sa kakurakot sa mga katawhan sa panggobyerno, mga opisyalis nga kita ramampoy nagbutar, daghan kanato, daghan sa Pilipinas, naga-eksperyensya o grabe nga kalisod sa kinabuhi. And we feel that. Jeremiah also experienced that kind of life nga niingon siya sa Pagbangutan, Kapitulo 3, versikulo 1. Ako man ang tawo nga nakaila sa kasakitan, pinaagi sa barahan sa iyang kapungot or sa kapungot sa Dios. Dili lang ang nasod mao'y nagbangutan si Jeremias, siya mismo naka-eksperyensya sa hilabihan kalisod nga kinabuhi tungod sa kapungot sa Dios. Ato ka nang mailhan unya ug unsa man kanang kapungot sa Dios. Unsa man ang mga experiences ni Jeremiah. Nakita nato sa verses 4 ug 5 nga siya mismo ang iyahang physical nga appearance mura siyag natiguwang.
tungod sa problema. Nalantawa ba ang imuhang silingan? Mailhan nimo og ang iyahang 2019 maayo or puno sa problema? Kung blooming ba or murag na tiguwang na sige lantawa ang imuhang silingan? Blooming ma o murag nagdunot na ang mga unsa ba diha? Itom na kayog kuko or unsa. Maunay ingon ni Jeremias tungod sa klase-klase sa pagsulay, bisan ang iyang pisikal nga aspeto sa kinabuhi, murag nagkadunot. Dili lang sa pisikal nga aspeto, bisan ang iyang emosyonal o panghuna-huna. Naghuna-una gani ko nga murag naa na sa panahon nga na-depress na kini si Jeremias. Kay nga naman, ang iyang gisulti kay murag naa siya sa kangit-ngit ug napriso siya, dili siya kagawas ni ining iyang mga kangit-ngit nga gibati. Dili lang emosyonal or mental, bisan usab ang iyang spiritual nga aspeto nga niingon si Jeremias sa kapitulo 8 ug 9 nga murag di naman madungod sa Dios ang iyang pagampo. Ug murag naa siya sa dalan nga dili na mao. Ang social nga kinabuhi usab ni Jeremias isip usa ka propeta na himo siyang katawanan sa mga katawhan. He became a laughing stock. Luuya sa propeta sa Dios, gikatawan sa mga katawhan. Ug dili lang sa social nga area, bisan usab material ug financial. Nakabalo ko nga daghan sa atoa kanang adunay pagsulay nga diha sa atoang mga pinansal ug material nga aspeto sa kinabuhi. Apan kabalo ko nga naay panahon sa inyuhang kinabuhi nga makahinumdum mo nga lami ang ako ang tulog niadtong panahona kay walay manuktok sa balay ug maningil og utang. Makahinumdum pataan ang panahona nga abundansya kita nga inigabri nato sa atoang refrigerator gaawas. Mahulog ang litson, ang ulo sa baboy naa didto. Apan si Jeremias kining panahona niingon siya, di na niya mahinumduman ang kinabuhi niya nga abundansya. Grabe gayud kalisod aning kinabuhi nga dili na niya mahinumduman sa katong panahon nga abundansya siya. So it was not only a lament because of Jerusalem, but it's also a lament sa kinabuhi ni Jeremias personally, kay tungod iya hagayong nabatian ang kapungot sa Dios. Kapungot sa Dios or the wrath of God. Naistoryahan naman nato ni sa una, pero gusto nako kini balikon unsa man kining the wrath of God. Now the wrath of God is a temporal judgment occurring around 200 times sa pulong sa Dios sa Old Testament ug sa New Testament. Dili siya kanang eternal nga judgment at temporal. Karon lang, dinali-dali lang kapungot sa Dios ug punishment sa Dios. Kinsa man ang makatilaw niini. It can be experienced by both. Sa gatuo kang Jesus ug sa wala gatuo ni Jesus. Sa sitwasyon karon ni Jeremias, ang kapungot sa Dios kay naa tungod sa Jerusalem, tungod sa ilahang sala nga gibuhat against kaniya. Apan si Jeremias naka-eksperyensya gihapon anang iyang kapungot sa Dios. The wrath of God is a temporal judgment nga pwede nimo ma-eksperyensahan o pwede nako ma-eksperyensahan bisan ang atoang pagtuo kang Ginoong Hesus tinuod apan aduna kitay ginatago-tago nga sala. It may come as a natural disaster. Ang paglinog nga atoang nabatian is a kapungot sa Dios. Wrath of God because of the people dinhi sa Mindanao tungod sa atoang sala. But it could also come as a natural consequence of our sin. Unsa example ni ana? Matud pa sa libro sa Roma
nga gitagaan sa Dios ang panggobyerno ug otoridad nga muhatag sa iyahang judgment or sa wrath of God or kapungot sa Dios. In other words, bisan og ikaw gatuo gayud kang Ginoong Hesus, apan mudagan ka bisag red light, unya nadakpan ka sa RTA, that is a natural consequence of your sin in not obeying the traffic law. That is a wrath of God na ato ang maeksperiensahan. Kung naa kay krimen nga gibuhat, the natural consequence is maprisog yun ka. The wrath of God. Kung naa kay ikaduha, unya masakpan ka, ang natural consequence, biyaan gyud kas imuhang number 1 o ang imuhang mga anak dili nakarespetuhon. The wrath of God. It can be experienced by both believers and non-believers of the Lord Jesus Christ. Ang katong dili gayud motuo kang Ginoong Hesus, matud pa sa Roma Kapitulo 1:18, naa na to sila daan sa kapungot sa Dios nga temporal ug kapungot sa Dios eternal nga naa na didto sa gakalayo nga impyerno. But how do we look at all of this? Kay tungod ang kinabuhi na may daghang mga pagsulay ug kita mismo naka-eksperyensya, nakabati na sa kapungot sa Dios as a nation, bisan as a church. Atua kining nabatian na sa daghan na nga mga panahon nga diin dili kita musalig sa Dios, misalig kita sa atoang kaugalingon nga mga kusog ug abilidad. Bisan ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi, naka-eksperyensya na kita sa kapungot sa Dios, and we experience this life nga puno gayud sa problema. But how do we see all of this in light of God's grace? Si Jeremias, mga igsuon, kung ikaw moingon ka nga hilabihan gayud kapait sa akong kinabuhi, layo rana sa kapait nga gi-eksperyensya ni Jeremias. Apan adunay duha ka panlantaw si Jeremias niining panahona. And I believe this is what God wants us to understand as well. Luyo sa tribulasyon sa kinabuhi, naay giwali si Jeremias nga dapat nato makatunan. Before ta moadto didto, usa ka example sa kapungot sa Dios was in Herod's temple in AD 70. Dili lang di ay kini pirmiro naka-eksperyensya ang Jerusalem sa kapungot sa Dios, bisan pa sa AD 70. 70 ka tuig siguro gikan nga natawo si Jesus, ang kapungot sa Dios nabatian usab sa tibuok Jerusalem. Nagitawag ni siya og Herod's temple because during the time ni Solomon, si Solomon nagbuhat og patsyada gayud nga templo sa Dios. Apan sa panahon sa Assyria ug panahon sa Babylon, giguba kadto nga patsyada kaayo nga templo, gikuha ang mga gold ug mga silver, guba. Apan sa panahon ni Herod the Great, who was a master builder, gibuhat niya balik ang templo o gitawag kato og Herod's temple, ug naa diadto ang garbo sa mga Hudiyo. Garbo sa mga Hudiyo kay naa kuno ang presensya sa Dios didto sa templo. Apan sa panahon sa AD 70, giguba kini. Hurot gayud ang nahibilin karon kadto na lang Wailing Wall. Nga didto sila magtapok ang mga Hudiyo, gasigi og swagit nga kanus ama nimo Lord, tukuron balik ang templo. Kay nganuman ang gitukod man didto dili naman templo kundi mosque. The Golden Dome, the Dome of Rock, ikatulong nga pinakabalaan nga lugar sa Muslim or sa Islam nga relihiyon. Maunang sigig pagbangutan bisan hantod karon ang mga Hudiyo ug mga nasakop sa Judaism nga relihiyon. Apan niadtong panahona minilyon, I believe more or less 1 million people ang namatay sa pag-atake sa taga-Roma sa Jerusalem. Giguba ang templo, apil ni adto, way pili, mutuo kang Ginoong Hesus
or gatuo man sa Judaism nga relihiyon namatay, the wrath of God fell upon Jerusalem. And we have experienced that during this time. And Jeremiah has experienced the worst of that. Apan adunay duha ka panlantaw si Jeremiah sa panahon nga mahinumduman or naga-experience kita og hilabihan gayud nga masubo nga kinabuhi. Una, niingon si Jeremiah nga dapat naa kitay paglantaw sa kaniadto or sa kagahapon nga adunay tiniruod nga paghinulsol. Sa bersikulo 19, niingon si Jeremiah nga, ako ang nahinumduman kining tanan o Dios. Ug sa ako ang paghinumdum, napuno ako sa kapait. Ako ang mabatian ang kapait sa kinabuhi, the bitterness and the gall. Niingon si Jeremiah, sa ako ang paghinumdum, nasubo gayod ang ako ang kasing-kasing. I felt the pain. Apan kini ang paghinulsol o paghinumdum, dili lang kini taman nga gihinumduman nimo, apan padulong kini sa kinabuhi gayud nga adunay tinuuray nga paghinulsol. We learn from the past. We do not only learn from the past, we repent from the sins of the past. Paunsa man nimo nahibaluan nga kompleto na gayud ang imuhang paghinulsol. Na ato amang naistoryahan sa una nga ang paghinulsol kay ingon ani ang hulagway naa kay paborito nga sala sa una. Apan sa pag-convict sa balang spirito tungod sa iyang grasya, imuhang gitalikdan kining imuhang paborito nga sala. Ug niatubang na karon ikaw padulong na kang Ginoong Hesus tungod sa imuhang gugma, tungod sa iyang grasya kanimo. Apan sa panahon gani nga mubalik ang temptasyon ni anang salaa, sa panahon nga ikaw luuron na, nganong gabuhat man ko aning salaa, sa una, mao kana ang ilhanan nga kumpleto ang imuhang paghinulsol igsuod. Nga kanang murag kasukahon bitaw ka, nga maghinumdum ka, nga nganong gibuhat mangyud nako. Jeremiah says, you remember. Hinumdumi ang kaniadto. Ang purpose ni anang imuhang paghinumdum aron ikaw gayud makahinulsol. Magbangutan ta sa ato ang sala. Isip usa ka simbahan ug isip individual. Aron kita luuron na inig mubalik ka ng salaa nga magsigig panguhit sa ato ang kinabuhi. Unsa man kana nga mga sala, niingon si Pablo sa Colosas 3:5 hangtod sa 6, busa, patya ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Unsa man kanang mga yutanong mga butang, una, pakighilawas, ikaduha, kahugaw, pangibog nga unodnon, dautang tinguha ug mga kadalo nga maoy pagsimba og Dios. Kana di ay dalo no kay pariho ra di ay na sa idolatry. Gasimba kag Dios matud pa ni Pablo. Nganong patyon man kini nato sa atong kinabuhi tungod niining mga butanga ang kapungot sa Dios na there it is again. Ang kapungot sa Dios, the wrath of God, magaabot gyud diha, magaabot diha sa mga tawong masupilon. Jeremiah said, sa panahon nga daghag tribulasyon, sa una bisan hantod karon, atuwa ka ng hinumduman. We do not only learn from it, we repent from it. Dili na gyud Lord, dili na gyud maghinulsol gayud kita, isip isa ka simbahan ug isip mga individual. Ikaduha nga giingon ni Jeremiah, ikaduha nga panlantaw sa atuang sitwasyon karong panahona, sa atuang pagbangutan, hinumduman usab nato nga ang panlantaw nga sa ugma adunay
masimbahong paglaom. Unsa man kining masimbahong paglaom? Ingon si Jeremias, dili lang ta nga adunay panlantaw kabahin sa atoang kagahapon nga adunay paghinulsol na usab kitay panlantaw sa kaugmaon nga adunay masimbahong paglaom. Gusto ko nga atuag yung lantawon kining bersikulo sa 21 hantod sa 23. Niingon si Jeremias, nahinumdum ako niini sa ako ang paghinumdum, panumduman, busa ako may paglaom. Nakahinumdum ko sa tanang mga dautan, apan niresulta kini og paglaom. Nganuman, tungod sa mahigugmaong kalulot ni Jesus. Ganahan yun kay ko anang pulunga ba, kay panagsar yun ko makadungog ni ana. Ni adto mi San Pablo katong niaging Domingo kay nakawali ta didto kauban sa atong mga igsuon sa San Pablo dapit sa Pagadian, maugyud kini ang gisulti sa elder samtang siya gaampo. Salamat o Dios sa imong mahigugmaong kalulot, nibuka akong mata. Tungod kay ganahan kay ko sa pulong mahigugmaong kalulot. That is the faithful love of God, the covenantal love of God, the pursuing love of God. The word there in Hebrew is chesed. Mahigugmaong kalulot sa Dios ni Jehovah. Kita wala mga laglag. Nakahuna-una bata nga, kana bitawng sa kadaghag pagsulay, sa kadaghag pwede mahitabo sa atong kinabuhi, sa atong nasod, sa atong pamilya, sa ato ang kinabuhi. Nganong wala pa man ko namatay? Kabalo ka tungod sa mahigugmaong kalulot sa Dios, wala ta nalaglag, ni resulta kini og iyahang kaluoy, kay iyahang kaluoy walay paghubas. Di mahubas ang kaluoy sa Dios. Dako, great is thy faithfulness. Lami kayo ni kantahon nga awit ba? Great is thy faithfulness. Tungod sa kaluoy, sa mercy nga nabatian ni Jeremias, all he can do was to worship God and declare, great is thy faithfulness. Unsa maning mercy? The word mercy is kanang usa ka tawo bitaw nga naana sa death row, nga angayan ng unsa ba na patyon tungod sa iyang sala. Apan niingon ang Dios ayaw sa. Tagaan na tog second chance, third chance, fourth chance, because God is the God of second chances. Niingon sa Dios ayaw sa. That's you and me. Nga dapat naana ta sa death row tungod sa ato ang sala. Dapat nakita silutan apan niingon ang Dios ayaw sa. This is the love of God. Mahigugmaong kalulot sa Dios nga miresulta sa kaluoy nga angayan na kita patyon apan niingon ang Dios ayaw sa. Unya ang gibuhat sa Dios imbis nga ang iyahang kapungot, iyahang ipagawas sa tagsa-tagsa kanato tungod sa ato ang sala, iyang giyabo ang iyahang kapungot sa iyahang anak nga si Ginoong Hesus didto sa cross. Didto giyabo sa Dios ang tanan niyang kapungot, and there God was satisfied because of the work of the Lord Jesus Christ at the cross. And flowing out of the cross, kay ang pagpasaylo sa imuhang sala, kapasayloan sa imong sala, kapasayloan sa ako ang sala, flowing out of the grace of the Lord Jesus Christ. And all we can do and say is, great is thy faithfulness. It is new every morning. New every morning. Ang paglaom ni Jeremias kay naa sa mahigugmaong kalulot sa Dios,
And all he could do was to worship the Lord. And if you would continue, padayon ka mubasa ni ana sa pulong sa Dios, niingon si Jeremias, nga luyo sa mga pagsulay, pwede ko muhulat sa Dios. I can wait in the Lord. I will wait in the Lord. I will be patient for the Lord tungod sa iyang gugma, tungod kay siya faithful, ug unsa iyang promesa, iyaha ka ng tumanon, muhulat ko. Daghan sa ato karon gahulat, dugay ng panahon. Ug murag naabot na ta sa panahon nga murag dili na ta kahulat. And it's the time when we could not wait in the Lord, maupod ka na ang panahon nga ang sala, abtik kaayo, mulamoy sa matag usa ka nato. But Jeremiah said, because of the chesed love, the pursuing love of God, the love that never lets go to of those sa kadtong aduna siya'y covenantal relationship, we can wait for the Lord. His promises are sure. Dili kita mahimong impatient. Na that's the picture of a person nga adunay hopeful worship. Nga pagsimba sa Dios nga puno sa paglaom, mao kana siyang tao nga kusog kaayo muhulat, dili mapulan sa Dios. And that is possible tungod sa love of God. The faithful, the pursuing love of God, nga bisan mudagan kita, gukdon kita sa gugma sa Dios, kadtong sa mga tao nga naay covenantal relationship sa Dios. And by virtue of the Lord Jesus Christ and His finished work in the cross, ug iyahang resurrection from the dead, kita karon sa atoang pagtuo kang Ginoong Hesus, aduna na kitay covenantal relationship with God. And He will pursue us. Ayaw og kanang kapulan sa paghulat sa Dios. Ato aning hinumduman duha ka butang, ang mahigugmaong kalulot sa Dios gatawag kanato sa paglantaw sa atoang kaniadto nga adunay paghinulsol, ug sa paglantaw sa atoang kaugmaon nga adunay masimbahong paglaom. Hopeful worship diha sa Dios nga moresulta sa kinabuhi nga gahulat perminti sa Dios, dili bitaw kanang karagan nga gakisi-kisi perminti kundili satisfied sa gugma sa Dios, waiting upon the love of God and waiting upon the Lord. These are the two things that we can live by, because I want to tell you, gusto na ko isulti unta. Kung pwede lang, ako among ingnon nga, ang tuig 2020, usa ka na, katuig nga abundansya kitang tanan. Apan dili man ka na ang gisulti sa Dios. Bisan mo imin pataog kadaghan, maayo, dili man ka na ang gisulti sa Dios. Ningon man nga si Jesus, nga niining kinabuhi, daghag pagsulay ug tribulasyon. Apan, luyo sa pagsulay, adunay tinuod nga kalinaw ug tinuod nga pagpahulay diha kang Ginoong Hesus tungod sa mahigugmaong kalulot sa Dios. It will pursue us and we can hope for that. We can take that to the bank. No, matod pa nila. I-google dayon na inigkahuman kung unsa man ang take that to the bank. God is faithful. He will continue to be faithful every morning, new every morning. And we can depend on that. Atua ka ng gunitan, ug luyo sa mga pagsulay, makahinumdom kita niini, ug maghinulsol kita sa atuang mga sala. We turn to the Lord, ug mulantaw kita sa kaugmaon nato, and we will see that there is hope, and we worship the Lord, we wait upon the Lord, and we say, great is thy faithfulness. Amen ba? Itong palakpakan ng ato ang Diyos. Duha ka panlantaw kini that will surely make our year 2020
Puno man sa pagsulay, apan sigurado ang kadaugan, sigurado ang kalinaw, sigurado ang kapahulayan, dili tungod sa atoa, kundili sa mahigugmaong kalulot sa Dios. Through the Lord Jesus Christ, His love that pursues each one of us. Manindog kitang tanan, ug magampo kita. And human ni ining atong pagampo, ako ang tawagon ng atoang mga praise and worship team because gusto ko nga padayon ang atoang pagselebrar, pag-awit sa madasigon nga pag-awit diha sa Dios because ang gugma sa Dios cause for a celebration. Mag-celebrate kita pinaagi sa mga pag-awit, atoang i-deklarar ang kamaayo sa Dios nga iyahang gugma nga walay paglubad. Let us pray. Ginoong Diyos, kami nakahinumdom sa tanang mga butang nga amoang gibuhat nga sukwahi sa imuhang kabubuton. Jeremiah calls us to remember all of these things aron kami maghinulsol nga tinuuray nga sa panahon nga mubalik ug manuktok kining mga salaa ug temptasyon, dili na kami malamoy niini kay kumpleto man amo ang paghinulsol diha sa grasya sa Dios. Ug amo usab gihinumduman o Dios ang imuhang dakong gugma, ang imuhang kaluoy, ang imuhang mahigugmaong kalulot nga kanunay anaa sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Tungod niini o Dios, makita namo nga ang amo ang paglaom sa kaugmaon dili gayud matayog. Ug makadeklarar kami karong panahona nga hilabihan gayud kadako sa imuhang pagkamatinud-anon. Great is thy faithfulness. We can worship you this afternoon. We can worship you with all of our lives, and we can wait upon the promises of the Lord, kay you are faithful. Tinuod gayud ka nga mo-provide ka namo, mutubag sa tanang mga promesa nga imuhang gisaad ka namo. We praise you and we thank you for the year 2020 nga luyo sa mga pagsulay, aduna ang kalinaw, anaa ang kapahulayan tungod lamang kang Ginoong Hesus. Ug kaniya kami nagaampo karong panahona, karong kahapuna, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Ato ang palakpakan, ato ang Dios. Let us worship the Lord.